Nang hakot kay namalin og balay, kauban ang partner ug iyang maigsoon ug mag-arista sa mga sanina ug magpanday tag lamisa. Okay. Mayong adlaw yung tanan no, so mao ning balay na amo ang balhinan sa akong partner. So karon na-decide mi na karon ming adlaw maghakot. Pero kani siya guys, on the spot dili paghakot kay naka-absent kog trabaho. Tungod ani kay pinakalit jud kailangan kay ibalhin karong adlaw kay mao maingos tag iya. Pero plano gyud nako mag-half day lang ako pero wala na dayon di makaya gid as in di jud makaya. So mo ni boylo kog hakotan ni kay ambi na ko makaya sa oras. Naabtan gyapon mi mga launa kape na ni no. Man nya panday pa ko daghan akong pantrabaho. So karon ingon lang ko na igalahos na ako absent ni. So sa isa ka adlaw guys dako kay mawala sa ko guys no kay akong oras bayad na 506 ang adlaw. Nya karon ni absent lang ko kay tungod lang ani pero importante ni guys kay makakuan ba maka-plaster ra gyud og maglahi na gyud ang tunyo kulira. Ginay. Kanang saba yung nadunggan na nagputulog ka diri upat ka buok Jumelina no tabang ya po nastuwa kay tubig man na og kini akong partner moara sa jud maski hindi para sahod na kay naka-video man ta matik videohan nato na kwaon nato na iyang plastada sa paghakot sa diskarte sa paghakot ba iyaham nang labahan gapon na siya manghipos kita pinakagahi diri ako pinakagahi sa ligi ko ninyo. Few minutes later. Ha? Sa'yo nahadlok? Wala ako nahadlok. Gisugo ra ko. Kay putot ba siya no? Bisa kaabot tanan no? Wala ko nahadlok. Ako gisugo lang kung tuman ako sugo. Sobra kabuutan ako guys. Akuan nang ipaspasan guys. Para makaingon sila ba? Hala, tuhan na paspas kiglihok ba? Diskarte ba? Mathematic ba? Kaya awam diskarte tuhan na. Bata pa kay edad. Pero tuwag nagnaw. Ug mao ning kutson na giutang na ostor ko dito sa kabayugan. Yan ibalhin mag-relificio. Wala na nga lang itas kuha. Wala nito ang gamit guys no na amo ang nahakot boy ubay pod pero kaya ra gihapon guys laban gihapon ta kay balhin man ta o hapsay kay atong panagat diri guys kay dako siya gawan makalugar ta na duha ra pod misong partner no boy ubay pod makapokus na ta sa vlog sa pag-edit para gusto na ko kang hapsay pag-edit way disturbo way saba way alingugmog hapsay kay diri guys tanawa guys sa kaplastar diri guys no kita gyud mong view ba kanang kaingon ka na goods bugnaw dili init sakto siya pagka-init sa udto pero pagkahapon guys mapili mo ang balay gyud siya mao din guys cooker na akong napalit 2 months ago no dugay wa nagamit kay dugay pud mi wa kabalhin karon nakabalhin na mi nagamit gyud siya napay buti na to diri na automatic ni siya mo under so pero kailangan pagasolina ay kaning kuano kining butin kailangan po na pero safety ta na guys delikado man atong bugas da guys ipit man ta kayo lang yapon ta nya karon atong kabinet ug kumusta na so mo na nito gipasar ganiya guys ng masanina na wala ta sugua ba pero nituman yapon tagod nga na nakabutan guys so kana sa ubos guys butangana pa ng mga short da piloono daghan kay guys na raw do kasako pa na guys short sanina jersey daghan pa kay kuy piloono na pero laban yapon ta matong bulingon dia upanan labahan pero duha ka bakat na nya napay mga shoes na way laba-laba ni mahaw rang tiil diri guys so magamit jud ako ang guys sinaguang skills diri guys kaingon na lang ko proud ko sa akong sarili guys gamit na akong mga skills sa unang panahon guys na grade 3 pa ko na maayo kong panday karon na bragwang-guang na gamiton gyapon nato samtang bata pa ta kay ingon man nila dapat buhata imo ang mga pangarap ayo pangandoy na dili nimo kaya pangandoya kay mabot gyapon ang panahon mga mater tong tanan. Gago! Pero joke lang to guys kay dili lingaw ang vlog ko way yaga ko sa guys tan kinabuhi dito dumo lang yaga kayo sana usa ka tawo ta ultimo lang ta tunyo kulira lang gyapon na dala paniid gyapon sa tanan ug mao ni akong giingon guys amping mo kanunay ug aso mo padong balik ta sa panday guys so kanay guys nangita ko still tip ani sa akong papa ni Mimi guys pangitaan ako still tip ug naa ba so karon nakita nang steel tip mo ni steel tip musukuan pa ni metrosan nya kani gigamit na ko kay para matunga na ko ning taas na kahoy mo na og kaupat so kana siya guys gikuha na kong tunga ang tunga sa tunga gikuha pud na ko ang tunga so mahimo siya upat so kailangan mo na siya patient tiyaga diskarte inganahan ra pagabas guys kay para maputol ako wagoy nang isuro gabas guys kay para dili kuan balikoy ang lamisa ba dili hiwi diri guys na time guys pirti na akong dukdok guys kay gusto na ko mahuman og sayo
og hayag kumahuman ani kay para pag human og panday mangapti chill nya nahon na usay next buhaton. So nanilhig ko guys, wala na ako gi-appeal kay bas giingon mo wala butan ra kay kustahan kalibutan. Mao ni pastada sa lamisa guys, unsa ka nindot, unsa ka lig-on tan-awon pero lingkuran mo guba na dito guys, pero ayaw tan lingkuri guys kay lamisa man ano, lahi man ang bangko og lamisa. Tanaw daw huno na daw lamisa og bangko pareha dili, pero butangan sa rice cooker guys kay o may lamisa diri guys, so panday tag lamisa no undas pat ra kay ni guys. Tungod sa imong pagtanaw guys, so pasalamat gyud ko no, salamat kay sa pagtanaw. Palihog kog palo guys nya, share pud ba, may na lang katabang gamay.